hampak sa katarungan, diliun tanamu iaguma. Imo kami ngatabangan, San Roque dakong bulan. Imo kami ngatabangan, San Roque dakong bulan. Nga imong gibiyan ang yuta mo ug mga tigulang, aron dili masunod man ang opisyo sa imong amahan. Imo ka nangalalang tungo sa Diyos lamang. Imo kami ngatabangan, San Roque dakong bulan. Imo kami ngatabangan, San Roque dakong bulan. Ang gilaktan mo nga hayuta, ang mga peste nawala, tungod sa kahadlok nila kanimo sa imong pagpakita. Ang balay nga imong gitapunan, sa sulod sa imong gisakan. Imo kami ngatabangan, San Roque dakong bulan. Imo kami ngatabangan, San Roque dakong bulan. Imong giantos pangani kadtong peste nga makuling, asa paamo imong gipati, ikaw nga usarangani. Nagpuyo ka sa kaminawan, pagantos wala makulang. Imo kami ngatabangan, San Roque dakong bulan. Imo kami ngatabangan, San Roque dakong bulan. Ang Diyos kay maluluyon, nagatanaw kanimo gihapon, ay gipadadan kaukanon. Ang iroma uy sulugon, nga sa dato binatulan, dito ni atong kamingawan. Imo kami ngatabangan, San Roque dakong bulan. Imo kami ngatabangan, San Roque dakong bulan. Gihasan na ayo ka na, sa lungsod mo misulod ka, ug sa dalan imong nadungog, usa ka langit nung tingog. Ug sa Montpelier mo hikitan, ang kalipay mong ilabihan. Imo kami ngatabangan, San Roque dakong bulan. Imo kami ngatabangan, San
ngalan, imo kami nga tabangan. San Roque dakong bulan, imo kami nga tabangan. San Roque dakong bulan, di pa bilang bukadayon, di atong mahugaw nga presyon. O diha mo pagahulaton ang imo nga kamatayon. Busa ikaw gipasilunggan sa atong Diyos nga gamanan, imo kami nga tabangan. San Roque dakong bulan, imo kami nga tabangan. San Roque dakong bulan, ikaw sa anghel gidadan, ni adtong usa ka papan nga sa Dios gisulatan sa saad nga dili makawang, nga ikaw ang manlalaban sa mga peste na kalan. Imo kami nga tabangan. San Roque dakong bulan, imo kami nga tabangan. San Roque dakong bulan, ang hampag sa katarungan, niliuntan na mo iaguman. Imo kami nga tabangan. San Roque dakong bulan, imo kami nga tabangan. San Roque dakong bulan.
Mayong hapon sa tanan, napilining santos nga misa karon, ani ang mga pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat o kabasog sa lawas, o ngadto kang Senior San Roque, San Jose, Santo Niño, Mama Mary, Birhen sa Rigla, Our Lady of the Sacred Heart, Birhen sa Lindugun, Saint Joseph Patriarch, Saint Benedict, Saint Jude. Ang nagpasalamat, Honorable Mayor Mary Teresa Sitoy Chu, Mary Baguio, Joanna Alidun, Sam Glenn and Ginaline Baldun and Moschetti family, Virginia Inting, Jocelyn Pilari, Renato Villena, Jolie Rose Aparejado, Leonela Alerta, Robina Buriros, Jocelyn Babu and family, Wilfredo Digamo, Mary Ann Quijano, Janet Layos, Rogelio Layos, Auxilio Hinidino Manso. Alang sa mga kapulayan, sa mga kalag, nila ni Gerardo Sr., Gerardo Jr., Anilo Cristina Juan, Concordia Andres, Hilaria Martin Sria, Maria Aurelia, Rosa Ricardo Richil, Polinti, Juanita Mirasol, Heidelisa, Rosetta Lorenzo Felisa, Cesario Jimmy, Juana Pedro Demetriu, Juan Macario, Juan Chiusias Ruel, Dionisio Florencia Epipania Raping, Esmeraldo Belita, Pilomeno Jonas Romualda Evarista Atrik Milio Ernesto Leonarda Elpidio, Gerald Giri Magdalena Chodoro Floreta Isabelo Senior, Eduardo Berdan Disamay Maximo Candida, Leticia Domingo Isidra, Romeo Maura Quirico Edelberta Patricio, Nida Margarita Pilahia, Roxel Raymond, Maria Lourdes, Rolandito Roque, Armando Edgardo Glenda Bautista Senior Junior, Osmonda Wilfredo Digno, Victorina Abita Felix, Carmen Zeta Eleonor, Elizabeth Gregorio Aniano, Ignacio Leonardo Susima, Domingo Hipolito Amadea Den, Cherokee Senior, Heraclio Anaclito, Maria Julieta Seferina, Paulino Demetrio, Honorato Aproniano, Filipa Ambrosio, Priscilla Silvina Alberto Romeo, Francisca Marcos, Julio Segundo Ernesto, Gregoria Prisciliano Placido, Inocencia Loesa, Cornelio Junicio Delfina Estanislao, Cecilia Leonardo Pacifico, Anastasia Edita Benito Baldomera Oscar, Miguel Glicerio Pilahaya, Pilar Hilario Francisco, Irenea Rita Loes, Marcela Juan, Alfonso Sr., Alfonso Jr., Norberto Miguel, Lourdes Calixto, Irenemo Asteria Matthew, Alejandro Sr., Alejandro Jr., Frisca Arcadio Dominga Loesa, Eduardo Orsola, Telma, Maria Elvira, James Brian, Alvin, Valeriano Corazon, Carlota, Panpilo, Julieta, Crescencia, Guillermo, Eduarda Virginia, Sonia, Elena, Marlene, Elvira, Maria, Clark, Eleuterio, Ilario, Elesa, Florencia, Reynaldo Sr., Mary Jane, Mercurio, Venancio, Tito, Rio, Rick, Carlos, Lauro, Martin, William, Nick, Pete, Mauricio, Pedro, Alex, Simeon, Placido, Domingo, Junicio, Tomas, George, Jan Gerardo, Jan Vicente Martinez, Tercila, Macario Nieves, Jose, Wilfredo Doning, Luis, Silvina, Caridad, Marianeta, Isabel, Polqueria, Felicissima, Librada, Bombita, Benedicta, Claire, Catalina, Domingo, Teresita, Esther, sa mga kalag nila ni Adelino, Alberto, Alvin, Kent, Arsenia, Sammy, Jumidis, Pascuala, Rehena, Carlos, Guillermo Jr., Bernardo Jr., Nicasio Sr., Felipe, Anisita, Michil, Eduardo, Oligaria, Perfecto, Timotia, Juan Chodoro, Akeles, Lilia, Ernesto Sr., Maria Victoria, Arlene, Larajo, Arvin, Carmelo, Edwin, Arman, Henaro Sr., Lucia Melinda Jose, Henaro Jr., Pablo Reynaldo Cristino, Cesar Lydia Corazon, Anastasia Victoria Crescencio Sr., Crescencio Jr., Dimi Gilbert, Lu Domingo Esedra, Leticia Romeo, Quirico, Maura Edelberta, Patricio Marcelino, Margarita, Gima Romeo, Nida Salvador Jr., Renerio Avelena, Serela Primitivo Sr., All Souls in Purgatory, Rafael, Restituta, Gaudiuso Romeo, All Souls in Purgatory, Silvestri, Adriano, Placida, Anselmo, Aiza, Raul, Rodrigo Jr., Rodrigo Sr., Marina, Rose, Manny, Anunciacion, Capistrano, Ranelo, Romeo Sr., Isabelita, Adriano, Servando, Rita, Vicente, Pausta, Gaudencio, Jodora, Romeo Sr., Ana, Rodolbaldo Jr., Vicente Juan, Anastasia, Apolinario, Virginia Agatun, Maximiana, Magdaleno, Baldomera, Isabel, Flaviano, Simeon, Viviana, Andres, Clara, Emerenciana, Maximeno, Calixto Sr., Calixto Jr., Desiderio, Anselma, Maria, Bonifacio, Arturo, Minda, Gina, Bartolome, Lumin, Edie, Mansing, Emerito, Adelena, Maricel, Baldo,
Hermogenes Marilyn Alejandro, Gregoria Mueces Andrea, Fidencio Natalia Edmund. Sa mga kalag nila ni Marilu, Lia, Chidorico, Aurora, Nina, Bibrilia, Ramon, Jaime, Besantis, Kai, King, Julian Bonifacio, Dolores Maria Boneta, Henry, Renaldo, Felimon, Demetela, Gregoria, Fortunato, Agripino, Patricio, Ramona, Pedrita, Sabino, Juanito, Biti, Joveta, Danilo, Juan, Concordia, Milipino, Juan, Rosario, Gregorio, Emiliana, Loreto, Jimboy, Richil, Rainier, Ricardo, Danilo, Concordio, Melotina, Erenio, Becenta, David, Alfredo, Datibo Sr., Lauriana, Cleomides, Florentina, Michil, Constantino, Gilbert, Maria Aveleda, Dempna Ruth, Felicissima, Matthew Edgar, Alan, Christina Redento, Douglas, Richil Ann, Miguela, Maria Ernesta, Eulogio, Conchita, Bartolome, Nelson, Fortunato, P.D. Efren Sr., Pamping, Bitul, Unyang, Pilimon, Lily, Marla, Luchi, Takyo, Lariano, Victor, Adriana, Roberto, Prema, Maria, Filipi, Baselia, Juan, Victor, Matia, Matthew, Ermilita, Hinaro, Romeo, Democrito, George, Jordan, Belinda, Jose, Arnel Sr., Maura, Gloria, Delphine, Lucia, Silas, Cesar, Jusdado, Fernando, Viner, Kathleen, Alfonso, Eduardo, Julito Sr., Julito Jr., Dorindana, Severina, Francisca, Saturnina, Juan, Gorting, Paulina, Marcelino, Dorothea, Joaquin, Rufino, Alfredo, Florencia, Mariano, Aurelia, Redin, Bibi, Christian, Adela Pasito, Maria Luz, Nita, Ricky, Edgar, Doris, Joseph, Comon, Elmer, Alan, Marcelina, Crescenciano, Dolores, Viola, Camelo, Mauricio, Amileta, Pacencia, Juana, Joaquin, Damaso, Cristina, Marcos, Jusdada, Ezequiel, Epipania, Dorotheo, Primitivo, Alipio Sr., Alipio Jr., Antonio Sr., Antonio Jr., Ignacia, Paterno Isay, Adjunct, Tiborcio, Rolito, Mamer, Domingo, Nazario, Alejandro, Subana, Rostica, Francisca, Bernardo, Edgardo, Ilin, Joselito, Alejandro, Maximino, Maxima, Benigna, Maximena, Rufo, Pilahio, Bileriana, Antonio, Junicio, Enrilin, Gilberto, Nini, Gilberto, Eduardo, Eliseo, also in Purgatory, Maria Violeta, Matthew Sr., Matthew Jr., Eduarda, David, Nestor, Rolando, Alex, Antonio, Amado, Aurea, Eduarda, Macaria, Nicolas Hassel, Segundina, Virgelio Jr., Francisca, Bernardo, Edgardo, Eileen, Joseleto, Enrilin, Gilbert, Lini, sa kalag nila ni Danilo, Marcelina, Abdon, Lucia, Binamin, Consorcia, Muling, Osia, Stanley, Zairil, Angelo, sa kalag ni Renario, Olga Marie, sa mga kalag nila ni Alfonso, Rolando Emerito, Florentino Albert, Nelson Emicia, Prismar, Carlo Magno, Olympia, Dorica Paceta, Ponciano, Protasio, Fortunato, Faustina, Rita, Juansimo, Daniel, Benjamin, Bernadette, Christopher, Jose, Pilar, Isidro, Abraham, Eutiquia, Juana, Pablo, Dorothy, Melchor, Telespuro, Heraldo, Simplicio, Marcelo, Isidra, Marcelino, Cornelia, Tudora, Lazaro, Alejandro, Aiza, Elpidio, Anicito, Jesus, Juan, Barbara, ingon man sa mga kalag sa tanan nga wala na'y naghandom alang kanila sa kalag nila ni Enrique sa iyang death anniversary, sa mga kalag nila ni Sariaca, Narciso, Florentino, Jewel, Rogelio, Emiliano, sa kalag nila ni Sariaco, Inarcico, Florentino, Roel, Joel, Rogelio, Emiliano, sa kalang ni Agapita, Apolinario, Junicio, Fernando, for the soul of the G.B. Butler and all souls in Purgatory, Mubuno, Ponciana, Tomas, Maria Dulce, Petra, Leonelo, Jose Wilson, Edelbrando, Eileen, Rinaldo, Epipania, Arsenio, Dario, Feliciano Sr., Karen Joy, Kenneth Kerbin, Kevin Keen, Christian Jim, Joshua, sa kalag nila ni Ellie, Barceleso, Siegfried, Porperia, Isabelo, Macario, Inocencia, Anisita, Antonia, Abunja, for the
For all souls in purgatory, sa kalag nila ni Rosella, Juana, Lucrecia, Laura, Orlando, Lilia, Bonifacio, Ursula, and for all souls in purgatory, sa mga kalag nila ni Dominga sa iyang death anniversary, Zaira, Gaudencio, Sergio, Parperia, Eliseo, Cesaria, Benedicta, o sa tanang kalag sa purgatorio, and for all the souls in purgatory, sa mga kalag nila ni Ponciana, Marcelo, Rodrigo Chuil, Antonio, Tito, Lucio, Bining, Ernesto Jr., Ernesto Sr., Andresa, Bining, Benigno, Simeon, Pamisa, sa mga kalag nila ni Dina, Alfred West, Luis Agaton, Concordia, Melotina, Emergiana, Francisco, Filimon, Nemesio Jr., Jesus, o sa tanang mga kalag sa purgatorio. Dugang pamisa pasalamat, ang nagpasalamat, Susimo Inok, sa kalag nila ni Serena Los, Roberto Sr., Roberto Jr., Alejandro, dugang pamisa pasalamat, ang nagpasalamat, sa tanang mga grasya sa tibuok pamilya, negosyo sa pamilya, financial stability, maayong panglawa sa tibuok, ang nagpasalamat, Shuna Maris G. Villamor, sa mga kalag nila ni Peter Paul, Paulino, Erlinda Abelardo, Paz, Cristina, Ophelio Sr., Ophelio Jr., Noel, Lionel, Alicia Ophelia, Tata Tixon, Condrado, Venus, Hardley, Harold, Magdal, Turbo, Eileen, Ikil, Kulas, Nicole, Christopher, Frank, Laura, Corazon, Romulo, Elena, Atong, Vivencio Jr., Romeo, Angi, ug ang tanang mga kalag sa purgatorio. Alang sa mga kalag nila ni Walter, Sinuna, Cipriano, Agata, Paula, Matilde, Stanislao, sa mga kalag nila ni Samuel, Roberto, Potenciana, Damaso, Delfina, Aurelio Sr., Aurelio Jr., Victor, Jolieta, Crescencia, sa mga kalag nila ni Lodigaria, Milagros, Rodolfo Sr., Tex, Eliazar, Judith, Rosalena, Elando, Alarico, Nikki Jordan, Agripina, Filasa, Lucia, Juan, Rosemary, Lilia, Eustakio Sr., Eustakio Jr., Georgia, o sa tanang mga kalag sa purgatorio o katunang gikalimtan. Alang sa mga kalag nila ni Ryan Paul, Nelson, Protasio, Juana, Joaquin, Jusdada, Marcos, Armando, Miguelito, Ezekiel, Joverdale, Nicolas, Bin, Charito, Abunja, Cesar, Marlo, Lucia, Jervin, All Souls, and Unborn Babies. Sa mga kalag nila ni Lodigaria, Rodolfo Sr., Elando, Saba Sr., Rosalena, Nikki Jordan, Rosemary, Eustakio Sr., Eustakio Jr., Nicolas Sr., Norma, o sa kalag nila ni James Ditlip, Natividad, Olivo Sr., Clyde, Selena, Juan, Crisanto, Restituta, Ricarda, Rosetta, Rosario, Lucio, Lucia, Manuela, Benjamin, Rolando, Gregoria, Guillermo, Cinderella, Presentacion, o sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na katong kalag, wala na naghandom, alang kanila. Ugma ang atong misa, wala tay misa sa buntag, alas 5 na sa hapon. Ang tanan atong mga weekdays nga misa karon, 5 o'clock sa hapon. Unya ang atong mas presider karon, ang atong Padre Cora, Reverend Father Rolito Ramel Baloran, MSc, ug ang atong choir, San Roque Parish Cordoba Tennis Club Choir.
Ang samahan sa anak sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Jesucristo, ang ugma sa Diyos, kung panagiusa sa Espiritu Santo, managan ninyong tanan. Ngayong hapon tanan, migsuon, ang Santos Misa, atong apil sa mga pagampo, ang tanan naman nagsaulog silang birthday, special intention para sa birthday sa akong pagumangkon, si Clint John Baluran, akong pinaka-eldest nga pagumangkon. Ug usab Santos Misa, atong apil sa mga pagampo, ang tanang makalag sa atong mga mahal sa kinabuhi nga nauna na kanato, apil sabto mga kalag nga wala nay naghandom para kanila. Pangigsoon, ramandam ita pagsaulog karon, maghinuso kita sa atong mga sala o maitagpasaylo sa makalapasan itong nahimo batok sa atong Ginoo. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Diyos sa makagahom sa tanan o kaninyo maigsoon. Kanakalapas sa ako yamot sa anhona sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhas kinanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala. Busa ng amayo ko Santa Maria, kaunay ulay. Sa tanang manghel mga santos, o kaninyo maigsoon, ano kang yampo sa Ginoong atong Diyos. Kalunti kita sa Diyos sa makagawang sa tanan pasailoon sa mga sala, larunti kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Pag-ampo kita. O Diyos sa makagahom, ituot kami nga tungod sa mong kaluya, mapakyas sa mga kalisdanan, matabahon ta tungod sa mga pahnungdan, sa pagpasakit sa iyang bugtong anak. Kinamong ipangayo, pinagi sa amog ng Kristo, imong anak. Kabigarbang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ang Ginoo mingon, tan-awa ang akong alagad, nga akong gitabangan, akong pinili, o gikahimut-an ako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niya hustisya ang kanasuran. Dili siya musinggit, ni mutuaw, ni maghimo siya masabang pakigpulong. Sa kadalanan, maluluyon siya sa mga huyang, ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayod niya ang hustisya, dili gayod siya mulunga ni maluya, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan. Ang mga kapuluan magpaabot sa iyang balaod,
Mao kini ang giingon sa Dios, ang Ginoo nga maoy nagbuhat sa kalangitan o nahikakyab niya niini. Siya maoy nag-umol sa kalibutan ug sa mga butang nga anaa niini. Siya maoy naghatag gininhawa sa katawhan ug kinabuhi sa tanang binuhat. Og karon ang Ginoong Dios nag-ingon sa iyang sulugoon, Ako ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo maghimo akog kasabutan uban sa tanang katawhan og himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran aron pagpabuka sa mga mata, sa mga buta, o pagpagawas sa mga binilanggo, sa mangit-ngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mo'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mo'y dalang pala sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Sa pagduol kanako sa mga dawtan, aron paglamoy sa akong unod, ang akong mga kaatbang ug mga kaaway, sila mismo nangasumkamot ug nangapukan. Bisan kasundaluhan, magpundok batok kanako, dili malisang ang akong kasing-kasing. Bisan may gubat pa, batok kanako, bisan paniana musali gayod ako. Gituuhan ko nga makikita ko sa kaayo sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi, paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalig-on sa kasing-kasing
ug paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo mo'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Pagigsuon ng Ginoo managan kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Puno mo kaadlaw sa wala pa ang pangilin sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania, din magpuyo si Lazaro, ang gibanhaw ni Jesus. Nagikay silang panihapon lang kaniya, o si Marta mo'y nagsilbi. Samtang si Lazaro sa mga mitambong sa kananan, uban kang Jesus. Unya si Maria, mikuhag tunga sa kilong pahumot nga mahal kaayo, nga hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus, ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibok balay nalukop sa kaamyon sa pahumot. Unya usa sa mga tinun-an ni Jesus, si Judas Iscariote, ang magbudi kaniya, miingon, kanang wala man hinuon baligya kining pahumot ug 3 kagatos ka denaryo, aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Isulti na kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabos, kundi dili tungod kay kawatan siya. Siya man gud mo'y gipialan sa puntil nga sulanan sa kwarta, ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon, pasagdi siya ug ayo siya didi nga itagana kini niya alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabos kanunay nga inyong ikauban, apan ako dili kanunay ang uban kaninyo. Sa laing bahin sa kadakong pundok sa mga Hudyo, nakabalita nga si Jesus didto sa Betania. Busa nangadto sila didto. Nangadto sila dili lamang tungod kang Jesus, kundi aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatayusab kang Lazaro. Kay tungod kaniya daghan sa mga Hudyo namiya silang mga pangulo ug mituo kang Jesus. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong hapon kang tanan mga igsuon. Karon ang Lunes Santo sa atong pagsaulog sa mga balaan nga mga adlaw. Ug karon sad nga adlaw atong isugdan sa atong parokya ang pagpangumpisal para kanako nakapadugang sa kaluya o kakapoy sa pagpakumpisal tungod kay maningkamot ka nga makadungog perting lisura maminaw tungod kay naka face mask ug naka face shield ug do na pagyoy plastic sa kumpisalan mga makadagang higayon wa may magkasinabot sa mga kumpisal. Ngayon ko nga sige isulti imong sala nga ha isulti na ang imong sala kuha gyud ni
impatso gining kumpisalan ni. Nabatoy isang nangumpisal nga pagani ko kahatag og absolusyon nilakaw na. Ingko Ginoo ikaw lay paigo in taon adto. Naunsa namin taon tong sibat naman. So hastang very challenging times kining panahon namin suon. Mo nga maningkamot ka nga makadungog mga imog yung ipaudog maayo imong dunggan pero lisod gyud kayo mabatian. Mga akong girimayin mga penitent nga kusog-kusugan na lang. Anyway, makadungog ng uban pare-parehar magsa. So mao di gihapon ka maawaw kay maura man gihapon halos parehas sa tanan. Anyway, mga igsuon sa atong pagbasa labi na sa atong ebanghelyo nga atong nadungog atong nadunggan si Maria atong nadunggan sa atong ebanghelyo nga basa nga si Maria may buo mahalon kayo nga pahumot sa tilan sa atong Ginoo. Gibadlong siya ni Judas. Ug nindot kayo ang isulti ni Judas. Nganong wala man ibaligya kining pahumot ug ang halin ihatag sa mga kabus. Wow, pagkanindot sa iyang mga pulong. Pagtabang sa mga kabus. Pero lahi man dayang nasing kasing-kasing tungod kay sa ato pang nadungog ang real motive ni Judas mao nga nindot na unta to ang halin kay iya na sa buntang okasyon nga makapanguha na sad siya kwarta. Mga nindot ang iyang gisulti pero ang iyang kasing-kasing di ay dili nindot tungod kay lahi ang iyang motivation. Mga sa atong kasinatian sa mga igsuon, ingon sad niya na ang sala labi na si Satanas. Nindot kayo ang iyang ipakita kanato. Iya kitang tintalon sa mga nindot kayo nga mga butang. Pero ang iya di ay gusto nga mapalayo ta sa Ginoo aron nga iya kitang madani mahitumpawak sa kalautan sa sala. Kadumdum ko sa usa sa mga community evaluation sa dito pa ko sa seminaryo. Aduna to'y seminarista nga leader sa usa ka exposure area. Siya mo'y leader sa mga seminarista nga nag-expose. Ug tungod kay ubanan man sila sa coordinator, iyang giingnan coordinator nga maayo tingali nga mobiya ka dinhi aron nga magbarog gyud kami nga dirira aron nga maka-experience kami nga kami ra gyud aron nga ma-responsable mi kay mo man ay part sa training namo nga we will be responsible. Pagkanindot sa iyang gisulti pero ang iya di ay real motive papawaon niya ang coordinator aron nga magsigir sila suroy huwag maka-check nila. Mao nga nilakaw ang coordinator og ni tunga sa evaluation nga mao day nga gipalakaw siya kay aron nga magbagdoy-bagdoy ra sila. Mao nga nindot unta tong iyang gisulti pero bati man sabday ang iyang motive tungod kay iyang motive dili man aron nga maresponsable sila. Ang iyang motive mga mao nga makasuroy-suroy ra sila walay maka-check nila unsay ilang ipanghimo nga mga binuang sa ilang exposure area. Mao ang nahitabo tungod kay ako man tong seminarista perting lagutan ako ug ako siyang istorya tungod kay professional naman ta to. Mga tiguang mo na mga 30 ka pinag-edad
ako siyang gistorya nga nganong imo man tong gihimo gipalakaw ninyong coordinator unya lahi dayong inyong gipanghimo diri sa exposure area. Ko unsa na may mahitabo kung mapari ka mahimo kang MSC una ikaw ra sa imong parokya unsa na may mahitabo sa imong parokya mo nga pag-abot sa year-end evaluation usa to sa iyang major nga evaluation nga wa siya madawat sa MSC. Sayang unta. Bright tungod kay professor sa UP Diliman. Bright gud siya. Kung maghatag siya pamalandong, nindot kayo ang iyang mga pamalandong. Gisayangan ko niya actually tungod kay bright kayo. Pero ang pagkapari dili man lang pa brightay. Magunsa mo nang bright ka. Pero dili maayo sa ang imong motivation sa pagsulod nimo sa pagkapari. So dili lang intellectual, doon na sa community postulate nga aspeto ng tan-awon sa kinabuhi sa pagkapari. Mga igsuon, atong pagpadayon atong Santos Misa, munay atong pangayoon ng grasya sa atong Ginoo. Kahinaoton ta ang atong mga pulong, ang atong mga lihok, ug labi na ang naa sa atong kasing-kasing tinuray gayud nga para sa Ginoo. Aron nga mahimo kini nga hingpit ug nga dili sukuhay atong panulti kung unsa ang naa sulod sa atong tagsa-tagsa ka makasing-kasing. Labi na ning atong pagpadayon sa pagpangandam ni mga balaan ng mga adlaw nga din ang atong Ginoo mahalad sing kinabuhi magpakamatay palansang sa krus tungod og alang siyang dakong gugma alang kanatong tanan mga igsoon. Amen. Panindugdang tanan misuon alang sa pangamuyo sa katilingban. Mga igsuon ni mga adlaw kuno si Kristo nagampo ug nangaliba sing amahan diha sa kasakit siyang pasyon. Pangamuyo kita sa Ginoo ban sa pagpaubos o paghinulsol sa atong mga sala. Dunggunon ta sa atong amahan ug tubagon niya ang atong pagampo gumikan sa gugma alang sing anak nga si Kristo ug maingong kita Ginoo dungga kami. Alang sa simbahan sa Dios ang asawa ni Kristo aron malimpyuhan siya pinaagi sa iyang dugo mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kalibutan diin ania kita magpuyo aron hatagan kita sa Dios sa kaayo ug kalinaw pinaagi sa dugo ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton ug nagantos aron hatagan sila sa Dios sa kaisog ug kusog sa pakigambit sa mga pag-antos ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nagtuo ug sa mga wala magtuo sa tanang dapit alang sa tanan natong mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan nga ang pagpasakit o kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo magdala unta kanato ngadto sa himaya sa iyang pagkabanhaw. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ug diha sa kahilom sa tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing ato sa padangas ng itong amahan, atong tagsatag sa ka mga pangamuyo.
Pumahan, pagpadul sa imong katawhan, ulunggang ang mga pagampo. Doon na kami daghang mga kinahanglan, dili na kasulti, apan ang sadi ikaw ni ini, o nangayo kami nga imo kaming tabangan, pinagi sa pagpasakit o kamatayon sa imong anak si Jesucristo, kamoy Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Suon, pagampo kamo ng ako ginang sakripisyo, dawatan ta sa Diyos samahan, makagahom sa tanan. O Diyos sa makagahom sa tanan, tugot ngawang kami, may luoy pinagi sa gahom ning sakripisyo, makadangat kami sa gisan kinabuhing dayon. Kinamang ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios na tunhay makagawom sa tanan. Ang igmatarong gid magpasalamat kami kanimo, kanunay sindapit pinaging sa Kristo among Ginoo. Kay nagkahiduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas ang pagpasakit ug mahimayaon ng pagkabanhaw. Pinaagi niini nabuntog niyang kamapaytas-on sa karaang kaaway. Ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi kaniya nagdaig sa imong kahalangdon tanamanghel sa kalangitan ug nagasaulog siniusang kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sila walay hunong nga pag-awit. Santos nga Ginoo, sa kagahuman, puno ang
yuta sa imo himaya usana sa Santos Ikaw, Ginoo, ang tuburan ng kasantos, ipadala ang Espiritu ng pagsantos sa mga gasa. Aron mahimo kinalang kanamo, lawas sa dugo sa Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kawilingon, may kuha siya og pasalamat kanin. Ipikas sa mihatag ni ining adto sa iyang mga tinunan o miingon. Dawata kininyo nga tanan ug kana, kay kini akong lawas ng itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, may kuha sa sakalis. Ipasalamat kaniyong pag-usab. May hatag ni ining adto sa mga tinunan o maingon. Dawata kini upang inom kang mga tanan gikan ni ini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagtunhay ang kasabutan. Ang dugong iula alang kaninyo ug alang sa nang mga tao, aron masala ang pasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Magigsunod isang yaw misteryo sa atong pagtuo. Sa kalibutan, anak tubos ka namo, pinaagi sa imong krus, o pagkabanhan luwas sa kami. Karong pagandom sa kamatayon, pagkabanhawan sa Kristo, nagahalad kanimahan pansin na mo kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kayo mo kami giisip nga ngayan matubang malagad kanimo. Himuang kami malawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa ng Espiritu Santo. Pinudamig na simbahan sa tibok kalibutan, mamahingpit kami dahil sa gugma. Kuba ni Francisco, ang among papan, Jose, mong obispo, sa na makaparean mga taong alagad kanino. Pinudami sa aming suon nga matay, malaumon banaw sa tanan na matay da sa mong kaluoy. Dadas ang tanan sa pagsudong sa kayag sa mong naong. Kaluoy kami tanan, himo kaming ang ayan makaambit sa nabing tunhay, ba ni Maria ang inahan nga ulay sa Diyos, o ba ni San Jose ang bana, o ba sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos, labi na kang San Roque, nga nagatuman si mong kaubuton latas katuigan, uban kanilang kaong daygon gami kaw himayaon. Pinaagin sa Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kaniya makagaw mga mahal. Diha sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan.
Mga igsuon, karon magampo kita sa atong langit ng amahan, atong gamiton mapulong tulo ka nato sa ating nuog manunubos. Amahan namo aanaa sa mga langit, pagdaigo na imong ngalan, umabot ka na ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo dinhi sa yuta, paingon sa ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. O dili mo kami itugya sa panulay, inunuan luwas sa kami, luwasa kami sa dautan. Mga imi kanimo Ginoo, imo kami luwason sa nandautan, hatag kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahal kahim kanunay sa sala ug maliw sa nangasamok. Samtang napaabot kami ang malaumon sa pagbalik sa Kristo, among manunubos. Ang gingharian, ang gahom, ug ang himaya, ang sa kahaturan. Ginoong sa Kristo na kasi mga apostoles, ang kalinaw bilin kaninyong, ang kalinaw hatag kaninyo. Ayaw tanaw mga sala kung pagsalig sa imong simbahan. Kung sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga baighari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo. Ang igsuon, pakita nato karon timaan sa tong panag ni igsuonay. Sa mga kasalanan sa kalibutan, atagi kami sa kalihinan. Mga igsuon ng atong Ginoong Kristo, siyang kordero sa Dios, sa nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan tang gidapit alang sa iyang bangkete.
Ang lawas ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Mga igsuon, ang lawas ni Kristo.
O kaumpog ita, manindog palihog. O Ginoo, imong sakripisyo magatong uta kanamong kadasig nga Diosnon, aron magmalipayon kami pagsaulog sa maong sakripisyo, o makahimulos sa iyang mga bunga. Kinamugi pangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog man luhod ang tanan alang sa Oratio Imperata. Maluluyon ug mahigugmaon nga Amahan, midangop kami kanimo ning takna sa among panginahanglan, aron mangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 virus nga nakahasol kanamo ug nakakaplo na ug daghang kinabuhi. Nangalyupo kami sa imong mahigugmaong pagtagad ug pinaagi sa imong makaalim nga mga kamot. Ipahilayo kami sa kahadlok sa maong sakit ug sa kamatayon. Ipahibalik mo ang among paglaom. Liguna ang among pagtuo. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga tao nga gitahasan sa pagpangita ug kaayuhan ning maong sakit ug pagsumpo sa pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo tungod sa mga bakuna nga giugmad uban sa imong kaalam, inspirasyon ug pag-agak. Panalangini ang among mga paningkamot nga mapulos kining mga bakuna ug aron matapos na kining pandemya. Nagampo kami alang sa mga doktor, nurses ug uban pang mga health workers nga atimanon nila ang mga masakiton uban sa kahanas ug kalumo sa kasing-kasing. Hatagi sila og maayong panglawas ug pangisip, kalig-on sa ilang pagtahan sa kaugalingon alang sa uban ug panalipod batok sa sakit. Nagampo usab kami alang sa mga gitakbuyan sa maong sakit. Mahibalik unta dayon kanila ang maayong panglawas. Panalipdi ang tanan nga nagatiman kanila. Ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Nangayo kami sa imong grasya aron buhato namo ang pagpatunhay sa kaayuhan alang sa tanan ug aron tabangan namo ang mga nanginahanglan. Ang among pagtinabangay ug mga buhat sa kaluoy magtabang kanamo aron makalabang kami nining dakong pagsulay ug magkabig kanamo balik kanimo ug sa kasantos. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Midangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw tamaya ang among gipangayo tungod sa among panginahanglan. Hinunua, ilikay mo kami sa tanang kadautan o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Amen. O Maria, kaayuhan sa mga masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Palihog manindog. Ang akong pagtimbaya o pagtahod sa inahan sa atong lungsod niyan dinhi sa atong Santos Misa ang atong mayor si Mayor Mary Teresa Sitoy Chu.
ug ubang mga opisyalis sa atong lungsod ug sa barangay. Usab salamat sa atong nindot nga choir, nindot nga pagkanta, mga collectors, lectors, salmista ug alagad, ug mga katekista nga ni-assist sa confession. Ugma ang atong confession, same time gihapon, alas 9 hangtod alas 11:30, alas 2 hangtod sa alas 4 sa hapon. Mga igsuon, ang Ginoo manaag kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ni Espiritu Santo. Mga igsuon, ito na sa ulog ti Santos nga misa, panglakat kamo dalang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Sangga